Maayong buntag. Mga igsuon, dian na gyud ko sa lugar kung asa ang atong Ginoong Hesus Kristo gilubong ug nabanhaw. The tomb of Jesus. Kaganiha sa among pagsubay sa dalan nga giagian ni Kristo sa iyang pagpasan sa krus, daghan kog pamalandong. Pero kini mo'y nakapatandog kaayo nako. Duha ka letter H, mga igsuon. Una is hope or paglaom. Kay human si Kristo namatay, human siya nag-antos, gipakaulawan, human niya nadawat ang mga injustices ug mga walay kaluoy nga kasing-kasing, nabanhaw siya dinhi niining lugaraha. So kita pod, mga igsuon, dili gud unta ta mo surrender, dili gud unta ta mo give up panahon sa atong mga problema, mga kasakit, mga kaguol, kung kita nakasinatig mga sakit. Kundili naa ang Dios. Mulaom ta niya nga bisan tuod dag-om pa, pero by and by the sun will shine again in God's time, in God's time. Laom, hope, mga igsoon, hope. Okay? Ikaduha, hard work. Ganiha sa istasyon kung diin si Kristo natumba sa ikatulong higayon, nakaingon ko, "Lord, pagkabuang gyud, nganong wala kami give up? Nga wala man kay sala, amua man ang krus. Kami may mupasan ana, pero nganong ikaw may nipasan?" Di ako nakaingon, mga igsuon, nga dapat kita atua maning sala, mubaton unta tag kaulaw ug kaikog ba, although God does not need that because He loves us sa atong pagkakita. Pero naa pod unta tay initiative ba, bisan gamay lang, ginagmay, gradual nga pagpaningkamot nga mawala ang atong mga paborito nga mga sala, mga sayop nato. Ato untang hinahinayon pagwala ug maningkamot ang magbinuotan. Mga igsuon, maunta na atong paningkamutan, hard work na, maningkamot ta. Okay, dili ta magsalig sa grasya sa Dios. Ug sa dili pa ta mo tapos, ato sa pasalamatan gyud labaw sa tanan ang atong Ginoo. Lord, bisan gahi kog ulo, wala kami tagam nako. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Emilia. Emilia. The tomb of Jesus. Thanks be to God. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Shalom.